Mao ni ang kasaulugan sa among kapistahan dinhi nga gisaulog sa among dapo. Bisag apiki kaing panahon ang magyong gipangitaag pamaagi nga maagi masalusaluhan ginagmay kung naay makaanhi dinhi sa among panimalay nga dili gid pod mapasmo. Sa dispiras nga adlaw palang daan, daghan na ang mga kalikahukan sa simbahan. Unya sa adlaw na gid sa kapistahan, simpre unahon ginato ang pagsimba aron gyud nga mainsakto ug makumpleto gid ang atong pista. So paghuman sa Santos nga misa, nag-iya-iya dag panguli ang mga katawhan sa ilahang mga panimalay aron sa pag-abi-abi sa ilahang mga tagsa-tagsa ka bisita ug ang mga maabot sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. So amo na gining naandan nga bisos ug apiki kaayo ang mga atong mga panudlanan paningkamutan gyud nga naa gid tay ibutang sa atong lamisa kay aron og naay mo anhi dili gyud sila mapasmo ug makapaniudto gyud sila. Ug amo na dayon gisugdan ang among pagpaniudto aron gyud nga dili na gyud mapasmo kay medyo na ulay-ulahin na ra bagid ang oras kay medyo naudtuhan na gyud paghuman nato og simba. So iha pa ta na nagplaster dinhi sa atong lamisa.